Sa dili pa ako mupadayon sa unahan mga kaigsunan, mangayo una ako katahuran sa atong labaw mga kutudlo. Walay lain mao ang source of the heavenly wisdom is no other than Supreme Divine Master Pope Benedicto G. Mayong buntag inimong master uban sa tibuok nimong pamilya. Ingon man usab sa akong mga kauban sa 12 gates sa Kingdom of Priests. Mayong buntag usab kaninyong tanan nga niadinhi karon o sa mga bisya o dili magpaulahi ang tanan ang atong mga kaigsunan nga mga members sa Kingdom of Priests, brothers and sisters. Mga igsoon, kini ang atong tema sa atong panimbahon karon. Mo kini ang bautismo karong umaalabot nga 2026. Unsa man ang bautismo? Nganong naghisgot man kita og bautismo aron umalabot nga 2026? Nga wala man kini isulti sa banang kasulatan nga naay 2026. Ngano man nga adunay nga adunay bautismo sa 2026. Nga humanaman kini dito nahitabo sa panahon ni Ginoong Jesucristo. Ngano man mo kini ang atong ikahatag karon og tema aron nga masabtan nato dili lang kay nako itang tanan nga naa dinhi sa atong simbahan. Itang tanan nga naa dinhi nga nagpakalinghod sa pulong sa Dios. Aron nga mahibaw-an nato ug unsa ang dako ug tuyo nganong naay bautismo karong 2026. Ingon ini mga kaigsuonan. Kung imong istoryahon ang bautismo, usa kini kasagrado, no? Usa kini kasagrado aning bautismo. Ilabi na nga kaning bautismo ni Jesucristo. Tungod kay pinaagi ni Ginoong Jesucristo mga kaigsuonan, diha nato mahibaw-an kung unsa kadako o importante ang bautismo. Mao lagi ngano man nga adunay bautismo sa 2026 nga wala man gisulti dito. Mo naman adunay 2026 mga kaigsuonan, mga brothers and sisters, mo kini ang reenactment ni kinsa ni Jesus o ni Juan nga Bautista. Kung reenactment kining 2026, but ipasabot nga adunay pagbalik, adunay repetition. Unsa may formula o paagi aron nga makahibalota nga adunay bautismo sa 2026. Diara mga kaigsuonan. Pero kinahanglan nga masayod ta unsa ning bautismo. Unsa ning bautismo? Sagrado. No? Sagrado ning bautismo. Unya ang bautismo duha ka mata.
maning duha ka matang sa bautismo. Kaning duha ka matang sa bautismo, mao kini ang ani siya bautismo. Bautismo sa 2026. Aning bautismo, kung atong basahon kini sa Google, unsa ning baptism? Baptism is a Christian sacrament that symbolizes a person's union with Jesus and their admission into the Christian community. It is a possible, I'm sorry for correction now, it is a public declaration of faith that involves the use of water. Muna siya baptism o bautismo sa Binisaya. Adunay duha ka matang sa bautismo. Unsa ning duha ka matang sa bautismo? Ang bautismo mao kadto ang Juan nga Bautista. No? Ani siya unang unsa to duha ka matang. Ang unsa ang bautismo. Aning duha mo kini ang bautismo sa tubig. No? Mo kini ang bautismo sa tubig nga ang nagdala niining bautismo sa tubig mao si Juan nga Bautista. No? Bautista. John the Baptist. O kaning ikaduha nga bautismo, mao kini ang bautismo sa Espiritu. No? Espiritu. Nga mao kani kang Hesus Kristo. Jesus Christ. Mga kaigsunan. So nakahibalo na ta nga ang bautismo duha ka matang kana nga mao ang bautismo sa tubig nga iyan ni Juan na Bautista o bautismo sa Espiritu nga iyan ni Kristo. Asa man naning duha ang reenactment sa 2026. Ang bautismo sa tubig, mo ini ang paghinulsol. Muni ang bautismo sa tubig kang Juan na Bautista. Muni siya ang paghinulsol. No? Ato ko nang basahon diha sa King James Version. Kaya akong Bible ko ano ni. Kung unsa ka nang anong bautismo ha? Ayan ni Juan. Mateo, Kapitulo 3, versikulo 11. Basahon ko na ito mga kaigsunan. Ako sa pagka-tinuod, nagabautismo kaninyo pinaagi sa tubig. Kinsa ang nagbautismo o magbabautismo sa tubig? Si Juan nga Bautista. Ngadto sa paghinulsol. Apan siya nga nagaabot sunod kanako, labi pang gamhanan kay kanako. Kansang sapatos ako dili takos sa pagbiblit.
siya mo bautismo kaninyo, pinaagi sa balaang espiritu o pinaagi sa kalayo. Mao nga kaning tubig, mao ni siya ang bautismo sa paghinulsol. Unsa nga paagi? Sa pagsugid sa salak. Atong basahon muatras ta sa 6. Maura gyapon, Mateo kapitulo 3, versikulo 6. Kung ibautismuhan niya diha sa Jordan. Kinsay nagbautismo dito sa Jordan? Si Juan. Nga nagasukit sa ilang mga sala. No? Mao si Juan nagbautismo dito sa Jordan. Pila ka libo ang gibautismohan ni Jordan. Daghan. Ni Juan. Pila ka libo ang gibautismohan ni Juan dito sa suba sa Jordan. I think 3,000. Tulo ka libo. O more than pa. Sa diha nga nagbautismo si Juan dito sa suba sa Jordan, niadto si Jesus. No? Niadto si Jesus sa suba. Unsa may sulti ni Juan dito ni Jesus? Anong niari man ka? Anong niari man ka? Aron sa pagbautismo, aron sa pabautismo. Ningon si Jesus. Tuguti, una, ako karon. Kaya nang nato aron sa pagtibuok sa pagkamatanon. Mao to na niadtong panahon na gibautismuhan si Jesus dito sa Jordan. Aron mga kaigsuonan ay na ato namang gihatag ang duha ka matang nga bautismo na mao ang tubig o ang espiritu. Aning tubig kang Juan, aning Espiritu Santo kang Jesus. Karon mga kaigsuonan, aron nga mahatagan o masabtan ba jud nato kinahanglan atong sugdon dito sa panahon nga ang Dios nagsulti sa Jerusalem. Ang Jerusalem, mga kaigsuonan, Jerusalem, mo siya ang siyudad nga balaan. Mga kaning Jerusalem, sumala sa kasulatan sa Jeremias kapitulo 3, versikulo 17, nga ang Jerusalem trono sa Dios. Mao nga dinhi ta magsugod og istorya. Aron nga makita nato kanang giingon nga bautismo. Ngadtong panahon nga gipanagna ni propeta Isaias sa 9:6. Usa may gisulti dinha. Kay alang kanato ang usa ka bata matawo. Alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag o ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga. O ang iyang ngalan pagkatawon nga kahibulungan magtatambak Diyos nga makagagahong amahan nga walay katapusan. Prinsipe sa pakigda. Unsa
sa kuno to mga kaigsunan, adunay usa ka bata nga matao. Ang pangutana karon mga kaigsunan, kinsa man ang bataa nga matao? Ha? Kinsa man ang bataa? Unsaon man nato karon pagkahibalo? Nga kanang bataa, wa man gisulti dira kinsa iyang ngalan. Ha? Mao! Yadtong panahon na si Propeta Daniel nagsulti aron nga makita nato nga kanang bata ang ipakatao nga ang gihulat mao di ay ang Misayas. Atong basahon ang giingon sa Daniel 9:24. Unsay gisulti sa Daniel? Kapituan ka simana. Kapituan ka simana maoy tagal. Ibabaw sa imong katawhan o sa imong balaang syudad. Sa paghuman sa kalapasan, sa pagtapos sa sala, sa pagpasiguli alang sa kasalanan, o pagdihog sa labing balaan sa mga banal. Ato ko ng basahon sa King James Version. Diha, sa King James Version. Sa Daniel 9:24. Kapituan ka simana ang kitakda. Or man ito no? Pwede ba ko hulam sa imuhang Bible? Yara, mga kaigsunan. Gisulti din sa 24 sa Daniel, no? Kapituan kasimana maoy tagal, ibabaw sa imong katawhan o sa imong balaang siyudad, sa paghuman sa kalapasan o sa pagtapos sa mga sala o sa paghimo sa pagpasiguli alang sa kasalanan o sa pagpasulod sa walay katapusang pagkamatarong o sa pagpamatuod sa pananaon o sa panagna o pagdihog sa labing bala sa mga bala. Mao nga adunay gihatag sumala dinhi nga kapituan kasimana. Sulod niining kapituan kasimana nga mao ang 490 adunay Misayas aton padayonon. Kung aduna ba'y Misayas sulod anang kapituan kasimana sa 25 busa hibaloi og sabta nga sa pagbulag sa sugo sa pagpahiuli sa sugo sa pagpahiuli ug sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Misayas ang prinsipe mabito ka simana. Mao nga ni anang mabito ka simana adunay prinsipe, adunay Misayas. Sulod anang mabito ka simana. No? Misayas. Mao mga kaigsunan, anus aman nahiuli ang Jerusalem, igisulti man niya sa pagpahiuli
pahiuli o sa pagtukod sa Jerusalem. Alang sa kasalanan, ang prinsipe mapito kasimana. Mao, kung imong tan-awon, ang Jerusalem na hiuli ni atong negative 457. Dili na hiuli ang Jerusalem aning negative 457. Human nga ang Jerusalem gibihag sa Babylonia ng hari si Nabucodonosor ni atong 606 BC. Nanuni ibuok kalibutan mga kaigsuonan nga ni anang paghari ni Nabucodonosor sa 606 BC, mao kana ang gipanagna sa Isaiah 46:11 nga adunay nanggam nga dumanagit gikan sa silangan. Unsa may tuyo aron nga ang katawhan o ang Jerusalem madala ngadto sa Babylonia nga ang hari si Nabucodonosor. Na tinuod ba ni mga kaigsuonan? Na tinuod. Asa man kamo tan-aw, asa man kamo base, dito kamo base sa panahon nga ang hari nga mao si Ezekias. Nitong panahon nga si Hari Ezekias nagmasakit sa hirabihan, unya ang Diyos nagsugo dito ni Propeta Isaias na ipaingon si Haring Ezekias. Unsa may sulti sa Diyos dito ni Propeta Isaias? Iyang gipaadto o iyang giingnan si Ezekias nga hari. Pangandam, kay mamatay ka. Muni sulti ni Propeta Isaias. Pagsulti dito, wa pa kalayo si Propeta Isaias. Nadungog na sa Diyos ang iyang pag-ampo. Nakita na sa Diyos ang iyang mga luha. Ano man, nag-ampo si Ezekias. Human nga gisultian sa ni Propeta Isaias, may talikod sa dingding o nag-ampo. Insert, Ginoo, wala pa nimo makita ang akong mga maayong buhat? Dito ang Diyos. Iyang nakita ang iyang luha o nadungog sa Diyos ang iyang pag-ampo. Di pabalik si Propeta Isaias dito sa hari. Ina si Haring Ezekias nga pasibugon ko ang iyang anino sa nakulog 5 balik. Buot mga kaigsunan, buot pasabot, ang Diyos makahimo o sumpay sa atong kinabuhi kung kita kondisyonal. Kung kita magalakaw sa kabalauran, tulumanon, o mga suko. Mapariha ani propeta, ani Haring Ezekias. Sa diha nga nahibalo ang hari nga mao si Birudak Baladan, nga anak ni Baladan. Di padadaan niya dito o Gaza. No? Di padadaan niya Gaza si Haring Ezekias. Kinahibalo man to nga nagmasakit. Sa dihangan niya, kaadto na sila sa balay sa hari. Samtang nga nag-istorya si Ezekias. Ang tanang butang niya dito, gipakita. No? Wa siya naman mga kaigsunan, wa jud makabantay si Haring Ezekias nga gipanagna na diha na adunay langgam nga dumanagit gikan sa silangan. Wa
dyan siya makabantay mga kaigsunan. Ano man, di man matuman kung nakabantay si Haring Isayas. Mao nga, nasuko si Propeta Isayas, asa manigikan ng mga kawana. Karon kay natuman man, isa walay usa dinhi sa imong balay nga dili pagadason sa Babilonia. Mao kadto ang hinungdan nga ang mga katawhan sa Dios o ang Jerusalem nabihag sa Babilonia nga ang hari ni Ana sina Nabucodonosor na. No? Nabihag sila sa Babilonia nga atong 606 BC o nahiuli ang Jerusalem humang sila bihaga ni Ana negative 457 busa o atong masabtan nga ipanagna ni Daniel sa kapituan kasimana nga 490 ang uno di ay ani mao di ay ni balikan ko na itong basa kung tinuod ba nga kani uno sa 490 atong basahon pagbalik busa no 25 busa hibalui o sabta nga sa pagula sa suko sa pagpahiuli o sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Misayas ang prinsipe mapito kasimana. Nang kani hindi man nahiuli ang Jerusalem sa topa maugay ni uno sa 490 aron na makaisip kita aning 490 nang karon kay uno man nang gisulti man diha nga mapito ka semana mapito ka semana man ang tubag ani mga kaisona negative 408 sato pa ang gobyerno sa Diyos katong theocratic form of government ninungtad ng katoo 49 aron nga matukod pag-usap katong templo katong gobyernohan muna nga ingon diha kanuman og duha ka semana no tukuron kini pag-usap mga tukuron katong gobyerno nga kadto mao ang kingdom of praise kingdom of praise sumala sa Exodo 19:5-6 alang kanato kamo mamahimo nga usa laging harian sa mga saserdote o usa ka balahan nga nasod. Kingdom of praises mga kaigsuonan ang tukuron pag-usab nganong sulod aning kanuman og duha ka semana tukuron man to pag-usab ngano man tungod kay katong kingdom of praises nag-isi ito. Naputol. Katong kingdom of praise. Mao nga tukuron ka na sa Misayas nga mao ang atong gihulan. Kinsa man nga Misayas ang mutukod anang kingdom of praise. Mao nga 434 tukuron pag-usab imo kanang kuhaan gikan diha positive na siya in any numbers without sign is always positive mao nga kini makasubtract na ta
nakasubtract na ta. Mao nga 14 minus 8 6 kani 3 man na siya. Nihuna man ko usa niya. Mao nga kani 2 na lang. No? 2. Mao nga bring down 2. Ngano nakasubtract man ta? Ngano nakasubtract man ta ani? Ha? Nga unlike sign na ni. Busa mga kaigsuonan, kinahanglan mahibaluta nga adunay upat ka fundamental rules sa algebra. Una, to add to numbers having like pareha o sign. Like sign. Find their sum and prefix their common sign. Rule number 2, to add to numbers having unlike sign, find their difference and prefix the sign of the greater number. Ikatulo, to subtract numbers, mentally change the sign of the subtrahend and proceed to the algebraic addition. Ang ikaw-4, multiply both terms by the least common denominator. Mao na'y upat ka ro sa algebra. Mao nga unlike sign mo na siya, mao nga rule number 2, to add to numbers having unlike sign, find their difference and prefix the sign of the greater number. Asa man ining duha ang greater ang dako, kay mao na'y atong dadon nga sign. The greater numbers is positive 434. Mao nga prefix man the sign of the greater number, mao nga positive 26. Positive 26 din ni gula ang gihula nga Misayas. Kinsa nga Misayas ang nigula dinhi? Ha? Ato ko nung i-check sa Biblia. Nga kanang Misayas nigula dinhi. Atong basahon sa Lucas 3:23. Lucas 3:23. Lucas 3:23. Dara. Og sa pagsugod na, no? Og sa pagsugod ni Jesus sa iyang pagpang-alagad, siya may panuigon nga kapluan katuig. Siya sumala sa gikaingon, anak ni David, anak ni Jose, nga anak ni Heli. Kinsa di ay? Si Jesus. Mao di ay ko ang gipanakna ni Daniel nga adunay Misayas, o mao ang gipanakna ni propeta Isaias nga magatuntong siya nagabaga. Ang kagabahanan, ikatuntong siyang abaga sa tumat. Si Jesus ang magpasan sa gobyerno sa Diyos, o dinhi niya gisugdan sa positibo 26 na ang edad niya 30. So tinaw tataw kaayo na ang gisulti sa kasulatan na ang kanang Misayas, na kanang bata ang gipakatao, mao di ay si Jesus. No? Mao di si Jesus. Tanong, wala man ni sign. Na naibalo man ta, na any numbers without sign is always positive man. So positive, buta na ito positive. Pariyaman silang sign. Ha? Kung sa may atong gamiton, kung sa may atong buhaton, aron na makaibaluta na si Jesus na tao. Kung
unsang tuig ka. Mao nga kini ilistan mo na. To subtract numbers mentally change the sign of the subtrahend and proceed to the algebraic addition. Mao nga ilistan mo na minus. Makasubtract na ta. Mga 30 minus 26 equals 4. Prefix. The sign of the greater number. The greater number is 30 man. So, ang sign ani negative. So, negative 4 na tao. Si Jesu Cristo. Negative 4. Ano yung negative 4? Mao kini ang kadungan-dungan sa kamatayon ni Haring Herodes. Ano man? Niyantong panahon na si Haring Herodes, nagsuko siya sa iyang mga kasandaluhan. Nagsuko siya nga ipapangita kadtong bata nga na tao. No? Kadtong bata nga na tao ipapangita ni Herodes. Sa diha nga naibaluan ni kadtong bata anak ni Jose. Unya na hibalo sila nga si Herodes nangita aron nga patyon katong bata. Wala mapatay ni Herodes. Wala mapatay. Ato ko nang basahon din unsay istorya na dito sa panahon ni Haring Herodes. Sa Mateo sa 2 atong sugdon din sa 13, no? O sa nakalakaw na sila tanaawa usa ka manununda sa Ginoo mitungha kang Jose pinaagi sa damgo. No? O mingon kaniya, bumangon ka, o kumalagyo ka ngadto sa Ehipto, o pabilin dito hangtod, ingnon ko ikaw. Kay si Herodes, mangita na sa bata aron sa pagpatay kaniya. No? Aron sa pagpatay kanya. O siya mibangon. O sa kagabion. Gidala niya ang bata o ang inahan niini. O miadto sa Ehipto. O dito nagpabilin hangtod sa pagkamatay ni Herodes. Ini nahitabo tuman sa ingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Isa tong propeta. Isayas. Gikan sa Ehipto gitawag ko ang akong anak. Unya sa pagkakita ni Herodes nga gilansisan lang di ay siya nga siya sa mga mago, siya nasuko sa hilabihan gayon. O iyang ipaadkuan o ipapatay ang tanang mga bata. Unsa may tuyo nganong tanang bata unto? Aron nga malakip si Jesus, motoy tuyo adto. Kay kung si Jesus lang pagitaon to niya, di ito ba kita? Mga tanang bata aron nga mapatay si Jesus. Nang karon kay wa man mapatay si Jesus dito man sa Ehipto. Aron po matuman ang giingon sa propeta nga gitawag ko ang akong anak nga pinalangga. Gikan dito. No? Atong basahon sa Oseas 11:1. Oseas 11:1. Diara.
sa diha nga bata pa ang Israel. Nang siya gihigugma ko, o gitawag ko ang akong anak nga lalaki gikan sa Ehipto. Mao nga wa gyud mapatay si Jesus, mga kaigsunan. Og niini ato jud, no? Ato jud nga gipamatud-an nga negatibon na tao ang atong Ginoong Hesukristo. Wala sa negative 3, wala sa negative 2, wala sa negative 1. Naagi dinhi kay mo kini ang kadungan-dungan sa kamatayon ni Herodes. Si Herodes ang atong witness, mga kaigsunan. Si Herodes, mga negative 4 na tao ang atong Ginoong Hesukristo. Nandaron na may giingon sa kasulatan, atong lapuson, ewa man ni makumpleto ning kapituan kasimana. Ang gisulti din sa Daniel 9:27, o siya, kinsa nga siya? Si Jesus, o siya, magapamatuod sa ligon nga tugon, uban sa daghan, sulod sa usa ka semana. Magbuhat tao, usa ka semana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mao ni siya'y semana. Mao ni siya'y semana. Usa ka semana. 7. Mao nga ang semana, gikumpos ka na og 7 ka adlaw. Mao ni pamatud-an ni Jesus. Unsa maning semanahon nga iyang pamatud-an? Unsa ning semanahon mao kini ang giingon sa kasulatan nga dito pa nagsulti ang Dios sa kalingawan. Atong basahon. Basahon na to ang Exodo. Exodo Kapitulo 12. Atong basahon. 12. O si Kristo misulti kang Moises o kang Aaron sa yuta sa Ehipto nga nagaingon, ining bulana mamahimo nga sinugdan sa mga bulan alang kaninyo. Mamahimo alang kaninyo nga unang bulan, unang tuig. No? Bulan sa tuig. Yan karon na ipanumang ta na ang unang bulan mo ang Abib. No? Ang unang bulan sa kalendaryo sa Diyos, Abib. Muni mga kaigsunan. Karon, atong tan-awon ang aling simanahuna nga pamatud-an ni Jesus. Atong buhatan kini kalendar. No? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. So, kalindad, mga kaigsunan. Aron nga makahibalota na kaning si manahuna, mao di ay kini ang gisulti sa kasulatan. Nga mao kini ang pista sa tinapay nga walay libadura. So ang pamatud-an di ay
Ginoong Jesucristo sulod sa usa ka semana atol kadto sa pista sa tinapay nga walay libadura. No? Atong basahon sa Exodo Kapitulo 12, versikulo 18. 12, 18. Yara. Saan ang unang bulan? Sa ikanapulo o upat ka adlaw sa bulan, sa hapon. So, dili ka maka-determine ang imong kaigsunan. Kung dili na to sugton, nga niadtong panahon na ang mga Israelitas, gisugo sila sa Dios nga pista sila sa tinapay nga walay levadura within 7 days. No? Fast and unleavened bread. Mo kini mga kaigsunan. No? Yatong panahon nga ang Diyos nagsulti. Iyon siya, sa ikanapulo ni ining adlaw, magakuha ka mo og tagsa-tagsa kanating karniro o kanding. Tipigan ninyo kini hangtod sa ikanapulo o upat. Nagsulti ang Diyos nga sa ikanapulo ni ining adlaw, sa ikaupat ka adlaw, magkuha ka mo og tagsa-tagsa kanating karniro o kanding. Tipigan ninyo kini hangtod sa ikanapulo o upat, pitsa 14. No? Tipigan ninyo kini hangtod sa ikanapulo o upat. Sa hapon, inyong ihawon. Unya ang dugo sa nating karniro o kanding, inyong ibutang sa balapag sa inyong balay, sa inyong Pinoy-anan. Unsa may tuyo, anong ibutang man ang dugo sa karniro, sa nating karniro o kanding, unsa may tuyo, mao ka na nga ang dili walay kamatayon na musulod sa balay once nga magbutang ka na. Mo man ay sulti sa Diyos. Kay sa oras nga moagi siya, walay kamatay nga may tago. Munay tuyo, kanong butangan ang balabag sa balay, kaduha ka haligi o sa balabag, sa dugo, sa nating karniro. Mao nga niini, sa pitsa 14, giihaw. Mao nga sa pitsa 15, mao kini ang unang adlaw nila sa pista sa tinapay. Atong isulat ning pista. Pista sa tinapay. Tinapay nga walay libadura o igpapatubo. Ani? Sa pista 15, muni ang ilang unang adlaw sa pista. Hangtod kini sa kakalwaan o usa kadlaw. Tato pa 7 days din ilang pista. Tinuod ba atong tanaw? Gikan sa 14, muisip kag 7, pila man diay? 11, iriwan. 1 plus 1, 2. Mga sa pizza 21, sana ang bulan sa mga Hudyo. Mao di ay kadto ang ika-7 kaadlaw sa pista sa tinapay nga walay libadura. Mao din iyang gipamatunan. Ug niadang unang adlaw misulti si Jesus sa iyahang mga tinun-an. Unsay gisulti ni Jesus sa mga kaigsunan? Isa duha na lang kaadlaw gikan karon moabot na ang tagna nga ang anak sa tao igatugyan. Ano man, siya ang puli sa halad
siya may ilansang sa krus. Mao nga duha man ka adlaw, siya duha na lang adlaw gikan karon. No? Dire sa 12. Oh, tama. Kay pista naman eh. Sa to pa pizza 12 siya nagsulti. Insa duha na lang ka adlaw gikan karon, moabot na ang pista sa tinapay nga walay libadora. Then dito din siya nagsulti at tubangan siya mga Diyos, siya mga tinunan na sa ikatuwa-tuwa sa simana, pahunungon. No? Ipahunong ang halad. E siya man to ang kuli. Mawas, para maisip nimo nga sa ikatulo siya sa kaadlaw na banhaw, kato pa, aning 18, aning, dito siya gilansang. No? Kay ano maisip nimo yung kaduha? Oh, gidakop siya ni sa pizza 18. Dito na nagpasakit na siya maayo dito. No? Nagpasakit hindi siya pag-ayo. Mga aron na maisip nimo nga iyon siya nga mabanaw sa ikatulog ka adlaw. Imo mang isipon dire 1, 2, 3. Oh, kay sa pizza 21 sa naunang adlaw sa mga Hudyo, di man siya na banhaw. No? Kanang muda atong masahon sa buha Marcos 6:9. 16:9, no? Marcos. Tara. 16. O sa pagkabanhaw niya sa kadlawon, sa nahaunang adlaw sa simana, siya mitungha ag una kang Maria Magdalena, ang iyang gipagulaan o 7. Ani? Sa ika-21 adlaw sa nahaunang bulan, no? Aning pista sa tinapay nga walay libadora. Sato pa, ang kamatayon ni Ginoong Jesucristo atul di ay ito sa pista sa tinapay nga walay libadora kay mao ni iyang gipamatudan ug mao kini ang iyang tunga, no? Di ba gisulti diha og siya mga pamatuod sa ligon nga tugon uban sa dagan sulod sa usa ka semana, no? Og sa tunga-tunga sa semana iyang pahunungon ang halad. Tunga-tunga mga kaigsuonan atong pangutana karon asa man aning 7 kay duha man ni kamatang sa 7 na ay 7 nga naay 7 ka tuig o naay 7 nga pista sa tinapay. Asa man anang duha ka 7 nga diha sa tunga-tunga iyang panungon ang halad. Wala ka na dito sa 7 nga years, no? Atong 7 years, wala dito na. Kaya kung hisgot kita, kung imong tan-awon, sa gikan aning 26 ibig, kung maisip ka og 7 years, unya anang 7 years, gikan sa 26 to 33 ibig, kung kanang 7 mo'y atong tungon, asa man
ang kasaulugan sa pista sa tinapay nga walay libadura na asa man kung hisgot kita tunga-tunga kung kanang tunga-tunga sa 6 man na unsa man ang bulana anang tunga-tunga na unsa man ang bulana kung ari ka sa kalendaryo sa Dios mo kana ang bulan sa Ilul. Nandiyan kay ang Diyos nagsulti man na sa unang bulan, ang bulan sa Abib, mao to ang pista sa tinapay nga walay libadura. So sayop na tudaan mga kaigsuonan nga katong pituha mo itong dili to. Ang tungon adto ang pista sa tinapay nga walay libadura. Nga 7 days. Mutoy gitunga. Mao nga ining 26 ini ana imo na siyang dungagan og 7 ang answer na 33 no 33 AD 33 AD gikan sa 26 AD isip ka o 7 Yamoni. Pista sa tinapay nga walay libadura. What of 733 AD? Anong 7 days man na? Sumala sa kasulatan, adunay usa ka adlaw, nga usa ka adlaw. Adunay usa ka adlaw nga simana. Adunay usa ka adlaw nga 1,000 years. O adunay usa ka adlaw mo usa ka tuig. Asa man ni adto nga atong gamiton? Ari ta sa usa ka adlaw nga ang katumbas tuig. Mao nga 26 AD, isip kag 7, 33 AD. Dini sa 33 AD, mga kaisunan, dinhi si Jesus namatay. Dili si Kristo. Ay si Kristo, walay kamatayon na. Mo na universal creator. Walay kamatayon. Mga si Jesus namatay sa 33 AD nga aning si manahuna. Aning 7 days. Mao nga namatay sa ani sa edad na 37. 37 ay 30 man sa 26. Kung idungag nimo ang 30 sa city, idungag nimo na diha, ang answer na 37. So 37 years old si Jesus namatay. 37. Mao nga aning 33 AD, di man siya namatay. Karon sa pagkamatay ni Jesus, ang iyang gisulti na sa kasulatan nga mubalik man siya sa unsang paagi o sa unsang formula nga siya mubalik pag-usap. Di ba? Gisulti man din sa kasulatan sa buhat kuno. Buhat 1:11. O mingon kanila, mga taong Galileanhon, nganong nagatindog man kamo dinhi o nagatutok sa langit? Ini maong Jesus nagikuha gikan kaninyo ngadto sa langit mubalik raon yan sa paagi nga sama sa inyong nakita. Unsay nakita nila sa pagkayat ni Jesus? Unsang paagi nga ilang nakita si Jesus nga nikayat? Tao. No, tao.
Anong rules nga paagi? O sila yung termino, mga kaigsunan? Formula ba? Formula. Muna ang giingon ni Propeta Daniel sa 9:24 hanggang sa 27. Paagi o formula. Aron nga makita nato ang giingon din sa kasulatan. Musa to pa, mubalik din siya sa samang paagi. Unsang paagi ha? Mauni siya ang paagi. Aron nga mubalik siya, o dito na to makita sa iyang balhinan o sa iyang padulngan. Nandoon kay sa iyang padulngan, mubalik man siya. Kunya ang saan niya, ingon man sa 26-29 sa Mateo. Kung sa may iyang gisulti dito, sa Mateo 26-29. No? Gisulti ni 26-29 sa Mateo. Sa dili na ako magainom, di ganining bunga sa paras, hangtod ni atong adlawa, na ako magainom niini sa bag-o. Uban kaninyo diha sa gingharian sa akong amahan. Diyara o. No? 26-29. Kung sultihan ko kamo, isa niya gisultian. Ha? Isa yung gisultian ni Jesus, ang iyang mga 12 na mga apostoles. Sultihan ko kamo, na ako dili na mo inom pag-usab. No? Pag-usab ni ininggitan sa bunga sa paras. Hangtod ni atong adlaw, nga ako magainom sa bago nini uban kaninyo diha sa gingharian sa akong amahan. Dikan ani sa 33 AD, nikayat si Jesus ani 40 ka adlaw. No? Para makita ito nga, mubalik sa samang pagi. Mao nga, inaani ang formula. Sa 33 AD, Abib 21, kinabanaw siya sa 21. Sa ika-21 kaadlaw sa unang bulan, imong idungan ang 40 sa iyang pagkayab. No? Ano siya? Pila man na? 61. 61. 33. Sino man ino? Awas to. Man, ay bring down mo na. Sato pa, 33. Sato pa, ano yung 61? Sobra man sa 2 ka bulan. Ato ning minusan sa 2 ka bulan nga 60, idumag na to ang duha, no? Ay duha man ka bulan. Mga 2. Ato pa 33, 80, bulan sa 6. Duha man ka bulan na siya kaya. Duha ka bulan man sa sinta. Mga imong itotal. Mga nikayab si Jesus sa 1, 3, sa 33 AD, bulan sa 7, pizza 1. No? Pizza 1. Mao ni mga kaigsunan. Karon, unsahon man nato pagkaypalo sa umanabot katong pag-ingon niya sa 26-29
nga moinom siya pag-usab sa bag-o. Kay ang daan niya, mao man tong pag-inom niya gikan sa bunga sa paras. Katong diya siya sa iya mga tinunan, diya ampun sa lamisa. Kung ito'y pagpikas-pikas, pagkuhag bino, no? Mao man to. Mao nga moinom siya pag-usab sa bag-o niini uban sa iyang amahan dito sa gingharian. Unsa may paagi na pod, unsa may formula, no? Sa iyang pagbalik. Unsa may iyang formula? Dili ka makakita kung dili mo basahon ang gisulti ni Jesus. Unsa ang gisulti ni Jesus? Ingon siya, seek ye first the kingdom of God. Nalong ipapangita ang gingharian, ikuha niya dito sa kamot sa mga Hudyo. Ikuha ba niya? Ingon siya, ingon ang mga tao dito sa panahon ni Jesus. Ingon siya, aningon sila mga tao. Ha? Kung kinsay maningil sa dugo ni anang tawhana, ipapaningil din ka na mo sa among kanatan. Sa ito pa, binjan, animalus. Sa ito pa, ang pagbalik ni Kristo, kay papaningil ng to, napoy formula. Sulti siya sa seek ye first the kingdom of God. Remember, kingdom of God, usara ni sa kingdom of praise. Ha? Usara ni. Mga ino siya, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Pagkamataron, and all these things shall be added unto you. Apan mo yun na pagpangita ang gingharian o ang pagkamataron. Ang tanang butang ikaduto mo na ninyo. Muna gisulti niya, ipapangita. Ewan ang gisulti niya diha. O unsa. O asa niya. Gibalik. Ikuha mo ito. Sa Israel. Dito sa Jerusalem. Ang Jerusalem ngaron, nahimong biniyaan. Wala na dito. Anong panalangin? Wala na dito ang Diyos mag-istorya e naana sa hatag yan sa usa ka nasod na mamunga ni Kristo mahimong Christian country throughout of Asia. Pangitaon na to, mga ang saad sa Diyos, ingon siya, tapos sa duha kaadlaw. Tapos sa duha ka adlaw, ipahiuli niya ang atong kinabuhi. Sa to pa, humanon ning duha ka adlaw. O sa ikatulo ka adlaw, kita pagabanhaw niya. Pagabanhaw niya. Kinsa rin niya? Ni Kristo. Dua adlaw, ikatulo. Ha? Ngunit nito sumunod sa ikaduha, ikatulo. Mao nga naay una. Mao nang 1, 2, 3. Mao ni saad siya nga sa ikatulo ka adlaw, mubalik siya. Di ba? Mubalik siya. Nandun unsaon man nato pagsulbad. No? Unsaon man nato pagsulbad kaning duha ka adlaw nga atong humanon. Unsaon man? Mawa ang nasulatan dayon nag-ingon. Mga hinigugma, ayon kamo pagpakabuta sa usa ka putang nga tinuod nga ang usa ka adlaw, ani di usa ka adlaw, 1,000 years training. No? One day of God is equal 1,000 years of man. Mga adlaw man sa to pa 2,000 years na siya. Katao. Kung i-apel mo mo ni siya nga 2,000 years. Katao. Mga tapuson mo rin duha ka adlaw sa to pa 2,000 katuig atong humanon. Aron sa
human niini, makita nato nga naadita sa ikatulog kaadlaw na mao ang pagkabanhaw. No? Anahon na to, mga kaigsunan. Inaani ang formula o inaani ang paagi sumala sa ilang nakita ni Jesus nga misaka dito sa langit. Mga 2,000 imo nang kuhaan asaman imo na unsa may kamito nimo balik kay ka sa gingon ni Daniel busa hibaloy og sabta na pagulat sa suko sa pagpauli o pagtukod sa Jerusalem alang sa Misayas ang prinsipeng mapito kasi maka mga naiuli ang Jerusalem ya ato negative 457 maura kaya akong formulahan negative 457 mao nga ang answer ni Ana 1543 wala sa Biblia pero niining 1543 makasulti ko ninyo pinaagi sa atong labaw ng magtutudlo Supreme Divine Master po Ginito Giapo na 1543 na-recognize ang atong nasod sa ngalan na Pilipinas. No? Pilipinas. So dili ako maulaw musulti na niini atong panimbahon mga kaigsunan na makaprove kita na 1543 ang nasod na giyatagan sa gingharian na gikuha ni Ginoong Jesucristo dito sa mga Hudyo mao di ay ang Pilipinas nga ni Ana musugot mo og sa dili. Humanon ang 2,000 ka tuig aron makapuyo kita diya siya matubangan sa ikatulog adlaw ng pagkabanhaw. So 1543 sa paagi 49 ang answer 1592 continuation sa Christianity nga nakisok dito sa panahon nga pag-abot ni Magellan sa Pilipinas. Hindi ka na si Magellan sa Pilipinas, yan ang 1519. Motivati niya o sa 1521 na diskubre ang atong nasod na Pilipinas by Ferdinand Magellan. Mga 1592, continuous sa Christianity, nga niining gitawat ni Tupas na hari sa Cebu ni Adton 1568. O niining 1592, mao kani ang mga Dominicano missionary na nagsanyaw sila sa mga delikato. Matamay ang atong mga kaigsunan nga ang Christianity, ang gitukod ni Kristo, mao ang Christianity, pagpalagdana sa pulong sa Diyos entire kalibutan. Tibuok kalibutan. Mao nga Dominican missionary ang narinhi sa 1592. Kay before ani, yan ang 1591 nga adunay royal decree unsay decree threatened to excommunicate those who would not liberate their slaves. No? Kay 1589 adunay gianunsyo na emancipated all slaves in the Philippines. So, history. Muna isulti sa Ecclesiastes 1:9 ang namao ani adto
mamaugma. Ang nahimo kani adto pagaymuon man ugma ug walay butang bag-o ilalo na sa ato. History repeats itself. Mga 1592, noisip ka 434, ang answer ana 2026. Mga kaigsuonan, around 2026, na mao kining bautismo, nga mao kining re-enactment, mao kini ang dakong event around 2026, nga mao kining bautismo ni Kristo o ni Juan nga Bautista. 2026. No? 2026. Una nga, kita mapasalamatan kita dako kay pinaagi sa atong labaw mga putudlo. Walay nakahimo sa pagtukan sa mga butang nga wala itukaan dito sa panahon ni Jesus. Mamanggani ano sa kataw ng matana ni Jesus. Isa Ginoo, niinibang panahon na karon, ikapahiuli mo ba ang Israel, ang Jerusalem, ang gingharian dito sa Israel? Unsay sulti ni Jesus? Dili itukod kaninyo ang pagkasayod sa mga butang mga manap. Now, itugan man lang. Mo nang anaan na takot. Ang makatug-an ani ana lang giingon sa 16:13. Atong basahon sa Juan 16:13. Juan 16:13. Mura na siya ang makatug-an anang tanan. No? 16:13. Inig-abot sa Espiritu sa kamatuoran. Ini siya from the word siya. Tao ba ni o din? Tao. No? Ini siya ang magatultul kaninyo ngadto sa tibuok ato pa wala iusa. Muni gisulti nga wala ako muanhi aron sa pagtungkag sa kasuguan kundi sa pagtuman. Diba? Muni gisulti ba? Atong padayon sa tibuok na kamatuoran ay siya dili magasulti sa iyang kaugalingon pagpulutan. Hinunua ang iyang madungog, mao ang iyang igasulti. Ang iyang madungog. Dili ni, ano iyang madungog ani? Dili ni siya, anong gila karon marites. Ang iyang madungog, di ka ng espiritu. Espiritu. Ingon siya, ang iyang madungog, mao ang iyang ikasulti, o ang mga butang na umalabot na ni. No? Ang iyang ikasulti, mao ang butang na umalabot, iyang igatugan kaninyo. Anong espiritu sa kamatuoran. No? Nindot tayo nga kanang espiritu sa kamatuoran mutugaan nato. No? Mutugaan. Pareho na ani karon. Nga 2026 mao ang bautismo. Nga kanina atong gihusay nga duha ka matang ang bautismo na mao ang bautismo sa tubig. Pinaagi sa paghinulsol nga niini ang founder si Juan na Bautista. O ang bautismo pinaagi sa Espiritu na mao ang Hesukristo. O
aning tubig mao ni mga kaigsuonan. Pero reenactment ni siya. Aron nga mo-repeat ang istorya dito sa isa-isa. Mao nga 2026 di apa man muadtag 2033, no? 2033 kana 2033 mauna niyang o mauna niyang gihulat. Ingon siya, muinom ako sa bato uban kaninyo diha sa kingharian sa akong amahan. Kinsang amahan? Si Abraham. Ato kong basahon. 8:11 sa Mateo. Daghan niya ang mga buti kan sa silangan, kasakpan ang sa kananan, uban kang Abraham, Isaac, ug Jacob, diha sa kingharian sa akong amahan. Mao kini ang 2033 mga kaigsuonan ang gihulat nga niini ang gobyerno sa Diyos magsugod na ani. No? Kay mao kini ang ika-490. Ani ika-490 ni. 490 mo ni gipanagna ni Daniel. No? Mo ni gipanagna ni Daniel nga 490. Yan karon mo ni ang ika-490. Ana, ato ko nung i-checking kung kani ika-490 ba na. 1543 plus 490. Tama ba? 3. Pila man eh? Ha? 13. Carry 1. 9 plus 1. 0. Carry 1. 2. 9 5 plus 4 9 plus 1 10 carry 1 1 plus 1 2 2033. Muni sa ika 490. Muni sa dili inumoto mo. Kundi usani siya paagi aron nga makita nato kanang naawas karon kay naghisgot man taglawas. Naghisgot sa kag-espiritu sa kamotoran nga moabot. Kinsa man siya? Ha? Kinsa man siya? Kanang espiritu sa kamotoran, kinsa man siya nga moabot? Atong balikan. Ni atong panahon na ang Diyos na tinudlong panahon. Ang tinudlong panahon sa Diyos, 2,520 katuig. No? 520 katuig o 2,520. Muna sa appointed time of God. Ino ni siyang kuhaan sa 659 na ang katapusang hari mo si Amon. Aron makita nimo ang sumpay sa istorya sa lawas na anang espiritu sa kamotoran nga ni anak. Anawa ang mga kaigsunan. Paano na? Pila answer. Ani 0 minus 9? Anak B. Mubaro ka diri usa. So nabili ng usa. Ani 10. 8 minus 9, pila man? 1. 1 minus 5, anak B. Di gyapon ka makahulang o di ka makaminus. Sa ito ka muhulang ka diri sa 5, ano yung 4? Ano yung 11? 11 minus 5, pila man? 6. Ano yun? So, ano na? Bring down. Apa day? 4 minus 6. Anak B yapon. Mulang ka dire. Ani may mong 1. Ani may mong 14.
14 minus 6, pila man? Ha? 8. Oh. Tato pa, 8 na siya. Bring down 1. So, 1861. Ano sa may istorya ng 1861? Ha? Ang 1861, natao ang atong national hero na si Dr. Protasio Rizal. 1861, June, sa kalendaryo ni Dr. Protasio Rizal. Oh. Mga June 19, hindi siya natao. Natao siya sa 1861, June 19. Unsa may kalambigitan ni Dr. Jose P. Rizal. Unsa man ang pag-ingon nga Mindanao is the land of promise. Pag-ingon niya nga Mindanao is the land of promise, unsa man ni siya? Biblical? Dili. Biblical. Ano man? Natin sa Biblia? Naa ba? Naa. Ang land of promise, katong land of promise yung gihatag sa Diyos dito ni Abraham, mao nga, na ano man tabihin, ga istorya, mao nga pinaagi ni Dr. Protasio P. Rizal, na iyon siya, Mindanao is the land of promise. Dito niya ipamatud-an sa Barangay Santa Cruz, niya anang alas 7, 3 sa gabi, iyang singgit. Gikan siya sa Manila. Nigikan siya sa Manila, niya anang 1898 July 14. Ay 3 days man. Mga July 17, alas 7:03 sa gabi, nidunggo sa diha o iyang gisinggit nga Mindanao is the land of promise. Ang 1892, July 14. 1892, July 14. Mga 3 days man, abot siya sa July 17. December gapon na to eh. Mga nini, iyang gideclare o nanon sa tibok kalibutan. Nanon man eh. Nga Mindanao is the land of promise. Pero ang mga tao, wala po mahibalo na si Dr. Jose Rizal gisulupan niya ay o Kristo. Diba? Gisulti dire. Ang gikabautismuhan o Kristo, gigasulupan o Kristo. Mao nga si Dr. Jose Rizal, Kristo. Pinaagi sa pag-declare na Mindanao is the land of promise. Mao imong pangitao ng sumpay kay human na iyang gideclare na Mindanao is the land of promise, dito ra putong ang iyang buka. Pangitao na po nimo ang sumpay anak kung kinsa ang sumpay ni Dr. Jose Rizal. Mao nga imo dahil daton sa gabi. Dito man dahil ka. Ano man? Dili lang ka makakitaan ng spirit, guide, man. Spirit, guide, man. Kung imong i-reverse, man, guide, spirit, Bisayo na to. Ang tao nagigayran sa espiritu. Ang espiritu nagigayad sa tao. Nagkaroon kay bulakon na sa kabala. Ha?
Ani siya, ang answer ana, 1, 1, 1. Spirit, 1, guide, 1, man, 1. Inong idungag dira kay espiritu nga mi-guide sa tao nga. Ha? Dili na tugutan ka ha. Espiritu nga mi-guide sa tao. Mao nga spirit guide man. Ang answer ana 1972. Ha? 1972. Tato pa, ang sunod ni Dr. Rizal, na taong aning 1972. Kinsamay na tao aning 1972. Pirti mong dagmana. Mao nga ang Diyos, adunay kriteria. Unsay kriteria sa Diyos? Ang managlumba, kinahanglan usubay o lagda. No? Kinahanglan di ay nga usubay o lagda. Sa ito pa na script, mao nga ang anan na natao sa 1972, naglumba din na sila. Ano sa ilang gilumbaan? Kung sa ilang gilumbaan? Ibalo mo kung sa gilumbaan? Yaraw. Ang gilumbaan nila, yara. Alam mo ilang gilumbaan? Ha? Kali mo ay gilumbaan. Ano man? Kay kani, nakahibalo. No? Bisan pa. Sa pagtukod sa kalibutan, hangtod ka ng panahon na, kani mo ay gilumbaan mo nga daghan na tao sa 1972. Apan, walay nakakuha. Ani, gawas sa espiritu sa kamatuoran na moabot ang 1972 February 4 o 4 dinhi na tao ang atong labaw ng magtutudlo. Walay lain mao Supreme Divine Master po Benito Cinta. Kana mga kaibigan. Sa kadaghang na tao, siya ang gisudlan. Siya ang gisudlan ni Kristo. Tinuod ba? Nga siya ang gisudlan ni Kristo. Tinuod. Ano man? From 1972, nung isip kag 40 ka tuig, diha, gideclare sa Diyos ni anang 2012, dili na si Pilimon ang Kristo karon sa kalibutan, ikaw na. Mo ini aning tuiga siya ang Kristo karon sa tibuok kalibutan. Pinaagi sa kaalam nga kanang kaalam sumala sa atong pag-ampo kaganina. Ini hataas lataw sa tanang mga walay usa nga makatupong ni anak mga kaigsunan. Muna ingon sa Pinadayag 5:1-5. Atong basahon sa Pinadayag 5:1-5. Ha? Pinadayag 5:1-5. Diara. Pinadayag Kapitulo 5, versikulo 1 hangtod sa 5. O nakita ko sa tuong kamot ni atong nagalingkod sa puno ang usa ka basahong linugod. Gilubat. No? Usa ka basahong linugod. Kung saan yung linugod? Biblia. Bible. Nga may sinulat diha sa sulod ug sa likod ni nga minarkahan og 7 ka timbre. O nakita ko ang usa ka kusgan nga tanda
nga nagapahibalo pinaagi sa makusog na tingog. Kinsa ba ang takos sa pag-apli sa basahong linukot o sa pagtangtang sa mga timbre nini? O walay mausa sa langit o sa yuta o sa ilalom sa yuta nga arang makaapli sa basahong linukot o sa pagtanaw sa sulod nini? O ako mihila sa makusog. Kay walay bisan kinsa nga nakaplagan nga takos sa pag-apli niini o sa pagtanaw sa sulod niini. Kunya, Usa sa mga ansyano niingon, anak, ayaw maghila, tanawa, nagmadaugon ang liyon sa banay ni Juda. Ang gamot ni David, na tumor ni Ana, makahimo siya sa pag-apli, sa pasahong linukot, o sa mga pito o katimbre ni at tulang liyon sa banay ni Juda. mao nga diri mga kaigsunan siya isultian sa Dios. Ingna si Pilimon nga dili na siya ang Kristo karon sa kalibutan. Ikaw na. Mga 2012, no? Sa 2012, muisip kita og 7 ang answer ana 2019. Mga sa 2019, niining panahon na gisultian sa Diyos na muuli siya sa dapitan aron nga matuman na pupuyo siya sa pinuy-ana ni Abraham. Oh? O mupuyo siya. Atong basahon ang ingon sa atong igsoon sa Juan 16. 16:25. Diara. Ining mga butanga gisulti ko kaninyo pinaaging mga sambingay. Apan, muabot ra ng tagna nga ako dili na magasulti kaninyo pinaagi pa og sa mga sambingay. Kung dili magasulti ako kaninyo sa yano. Gayod may tungod sa amahan. Diri mga kaigsunan. So salamat kayo sa itong igsoon sa gihatag niya supporting verse. No? 2019, ipapauli siya sa dapitan. Diri ng gawas. Di gawas ang tupit. Ha? Na maoy o kato ang silok sa tibok kalibutan. Mga ipapauli siya sa Diyos. Dinhi sa dapitan. Kung sa may tuyo. Nganong sa dapitan? Kung muatras ka, mga kaigsunan, muatras ka, mukuan ato tampis, sa panahon ka ang Pilipinas na recognize nining 1543. Tanawa ang mga kaigsunan. From 1543, imong isipon ang trademark sa mga anak sa Diyos. Na ang trademark sa mga anak sa Diyos, maukat tong 430. No? 430. Kaya ining 430, mo kini ang pagkaulipo nila dito sa Ehipto. Sulod aning 430. No? Sulod sa 430. Kaya nahigula man sila ni Ana 487. Dito na sila sa Sinai, sa Sin. No?
Tinuod ba? Nga 487 sila niabot dito sa Sinai, Anawa. Nisulod sila sa positibo 50 city. No? Nisulod sila ani. Pagsulod nila, imong lumag ang 430, mao manigula sila sa 487. Mao kana mga kaigsunan nga niini ang trademark sa Dios nga 430 imong isipon gikan sa 1543. Ang answer ni Ana 1973. Nga ang 1873 ani mga kaigsunan adunay presidential decree nga 105 nga Dapitan became the shrine city of the Philippines. Aning 1973, mao kini ang giingon sa pinadayag nga munaog ang balaang syudad. Klaro na to basa mga kaigsunan. Pinadayag kapitulo 21. No? Pinadayag kapitulo 21. Hello. Kapitulo 21 o 2. Og nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios. Gitaw na maingon sa usa ka pangasawunon nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanunod. No? Mao nga balaang syudad, bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit. Pag ingon nga nanaog gikan sa langit, manakanyang. No? Manakanyang. Langit. No? Langit mga kaigsunan. Gikan sa langit. Dili dito. Dili sa tumoy sa kabitunan. Katong gitawag nila paradise of heaven. Heaven to heaven. No? Mga 1973. Mga naadini ang balaang syudad. Muni ang gitagna ni Juan Evangelista dito sa pulo sa Patmos ni Anang 103 AD. Mga 1973. Ani 1973. Dili ako maulaw musulti kanatong tanan o kaninyo nga 1973. Mao kini ang gisulti nga bag-ong Jerusalem, bag-ong katawhan sa Dios. No? 1973. Na 1973, mga kaigsunan. Sa to, Dapitan became the shrine city of the Philippines. Oo nga, aning panahon na, 1973, waan lang ni mo nag 1 year diha, 1972. Linghod pa man, mao nga naghulat ang Diyos from 1972 ani, 2020, dito siya gibunyagan nga siya ang Kristo sa kasagaran. Aron nga maoy makapasad sa gobyerno sa Diyos, mga kaigsunan. Mao nga lintanan inhanglan nga ato gyud nga paningkamutan, mga kaigsunan, nga sa kamayang makakatong tani nga kining kalamang lahi sa kaalam sa atong kagikan. Ay matagusan nato nagkalahi ta kung unsay atong naandan na ay matagusan nato nga ano bang naat sa gawas sa unang panahon.
mao nga selected naman ang giingon sa kasulatan sa unang Pedro 2:9. Di ba? Pinili nga katawhan ang kahukuman sa harianong mga saserdote. Mao nga niulit gid siya sa dapitan. No? Pag uli niya sa dapitan, di siya isultian sa Diyos. Nga kanilang dapitan, kung imong i-drawing ang pananglitan mo ni si dapitan, no? Aning dapitan, kaning dapitan, mao di ay ni ang New Mesopotamia. New Mesopotamia. Kaya ang daang Mesopotamia, mao kadto ang Eden. Nga karon mao ang Babylonia, Iraq. Mao ni sa New Mesopotamia ug dinhi nagpuyo si Abraham aning bag-ong Mesopotamia. Ay maghisgot kag Mesopotamia, an island between two rivers. Mao nga kani siya kaning dapitan adunay pulo river o liburan. No? Mao nga imong tan-awon sa mapa ang dapitan gilibutan sa duha ka suba. Unya ang gikanan ani I think murag mao kana ang maong kalindang. No? Kusari gikanan pero nasanga pag-abot diri. Mao na sa ilhanan nga adunay bag-ong Mesopotamia. Kaning dapitan Israel. Israel man, balaan man. Mao nga kini siya ang ato lang